Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanin. Ban sa mahal nga Birhen Maria nga atong gipahinungdan ining misa karon, padayon natong iyampo uban sa atong mga pamisa ang gidawat karon ang kasulbaran ining pandemic sa tibuok kalibutan, labi na gid dinhi sa atong nasod. Iyampo sad nato padayon ang atong mga benefactors, mga donors nga padayong naghatag sa ilang mga hinabang dinhi sa atong proyekto sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Tinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa mga pagbangutan. Ang tanang balangay sa Huda, sa walay ko kaluoy, gigunob sa Ginoo. Gilumpag niya ang mga kuta o gipakaulawan ang gingharian o ang mga pangulo niini. Sa yuta ng lingkod ang walay timik ang mga kadaguan sa Sion. Gibubuan nila bunbon ang ilang ulo o nagbisti silag sako. Mitikubo sa yuta ang mga dalaga sa Jerusalem. Namula ang akong mga mata sa pagpunay hilak. Naguol og naluya ang akong kasing-kasing ko. Kay nalaglag man ang akong katawhan. Mga masuso o gagmayng kabataan gipanguyapan sa kadalanan sa syudad. Nangayo sila sa ilang inahan og makaon ug mainom. Samtang gipangapuyan sila sama sa mga taong samdan. Og nabugtuan sila sa ginhawa, diha sa mga bukton sa ilang inahan. Unsa may ikasulti ko kanimo, O Jerusalem? Unsaon ko man paglipay kanila, nga ingon man kalapad sa dagat ang imong kadaot, ug walay nagantos sama kanimo. Kinsa may makatabang kanimo? Pulos bakak ang gisulti kanimo sa imong mga propeta. Wala kanila pakita sa imong sala, aron mahiagom kagayod sa kadaot. Gipahuna-huna kanila nga wala ka makinahanglan sa paghinulsol. Sangpita ang Ginoo, O Jerusalem. Pabahaa daw suba ang imong mga luha, adlaw o gabii. Ayaw pag-undang og hilak. Bangon sa gabii o pakitabang sa Ginoo. Ibubo daw tubig ang tanan mong pagbati at ubangan sa Ginoo. Dangop kaniya, inisa ang imong kamot. Tungod sa imong kabataan, nga nangaluya na sa kagutom diha sa kadalanan. Ang pulong sa Ginoo. Responsoryo. Ginoo, ayaw hikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabus. Ginoo, ayaw ikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabus. Ngano o Ginoo, nga imo man kami nga gisalikway hangtod sa kahangturan. Nganong nahaling ang imong kasuko, batok sa karnero sa imong panong.
Hinumdumi ang imong panon nga imong gipundok kanhi. Ang kaliwat nga imong gitubos nga imong kabilin sa bukid sa Sion, diin ikaw magpuyo. Ginoo, ayaw hikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabos. Idulong ang imong mga lakang ngadto sa mga naguba, ngadto sa tanang kadaot nga nahimo sa kaaway didto sa sanktuaryo. Ang imong mga kaaway naninggit nga madaogon didto sa imong alampuanan. Gibarog nila didto ang mga timaan sa ilang kadaugan, sama sila sa mga tao nga nagdalag mga wasay aron iputol sa mga kahoy. Ginoo, ayaw hikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabos. Ginamit ang tigib ug martilyo, gilangkat nila ang tanang bungog sa sanktuaryo. Gidulitan nila ang imong alampuanan. Ang dapit diin nagpuyo ang imong ngalan, ilang giguba o gipanamas-tamasan. Ginoo, ayaw hikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabos. Tanawa ang imong kasabutan, kay ang mga lungib sa yuta ug ang kapatagan na puno sa kaguliyang. Hinaot unta nga ang mapaubsanon, dili mo sibog nga maulawan. Hinaot unta nga ang nasakit ug ang kabos magadaig sa imong ngalan. Ginoo, ayaw hikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagsulod ni Jesus sa Capernaum, usa ka opisyal nga Romanhon mitagbo kaniya og nagpakitabang. Siya miingon, "Sir, nasakit ang akong sulugoon ug atua sa akong balay naghigda." Dili siya makalihok ug nag-antos pag-ayo. Si Jesus miingon, "Muadto ako ug ayuhon ko siya." Ang opisyal mitubag, "Ayaw lang pag-adto, sir, kay dili ako angay nga mupadayon kanimo sa akong balay. Isulti lamang ug mamaayo ang akong sulugoon." Ako mismo ubos sa pagbuot sa labaw mga opisyal, ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguon ko kining tawhana sa paglakaw, mulakaw siya. O kung suguon ko kanang tawhana sa pag-ari, muari siya. O kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat og bisan unsa, mubuhat siya. Natingala si Jesus sa iyang pagkabati niini, ug miingon siya sa mga tao nga mikuyog kaniya, "Sultihan ko kamo nga wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini. Hinumdumi kini. Daghan ang mga but gikan sa sidlakan ug sa kasadpan ug makigsalo kang Abraham, kang Isaak ug kang Jacob didto sa gingharian sa langit. Apan sila nga adto unta sa gingharian, itambog ngadto sa kingitngitan sa gawas, diin maghilak sila ug magkagot ang ilang ngipon." Ug miingon si Jesus sa opisyal, "Pauli sa inyo, mahimo ang imong gituuhan." Ug ang sulugoon sa opisyal naayo niadtong taknaa. Unya miadto si Jesus sa balay ni Pedro ug didto nakita niya ang ugangang babay ni Pedro nga naghigda nga gihilantan. Gihikap niya ang kamot sa masakiton ug gihuwasan siya sa hilanat. Unya mibangon siya ug misilbi kaniya. Sa pagkasawumsom na, gidala sa mga tao ngadto kang Jesus ang daghang mga giyawaan. Gipagula ni Jesus ang daotang mga espiritu pinaagi sa pulong lamang ug giayo niya ang tanang masakiton. Gihimo niya kini
aron matuman ang giingon ni propeta Isaías. Siya gayud mao'y nag-ayo sa atong mga balatian ug mga sakit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, ang atong unang pagbasa, basahon sa tong pagbangutan, naghisgot og usa ka sitwasyon sa katawhan sa Dios nga haom kay sa atong kahimtang karon. Matod pa didto, nabihag sila niya ang ilang kahimtang, porti nagyong paita, ang ilang mga anak nangayog pagkaon, nangayo og mainom, unya way ikahatag hangtod nga ang mga ginikanan nagkugo sa ilang anak, nangamatay ang ilang anak sa gutom ug sa diha sa ilang bukton. Kining pandemic ug magpadayon kining pandemic, di gini mahuman. Moabot yung panahon nga daghan kayo ang mga matay tungod sa gutom, tungod sa uhaw, dili tungod sa sakit nga pandemic. Tungod aning wa natay trabaho, wala nay operations ang atong mga businesses. Di man ka sustainer, magsige lang tag pangisda, sige tag amadugay mahurot gining tanan produkto hangtod gyud nga mga matay na ta. Pero dunay gisulti dito ang unang pagbasa mga igsoon nga importante kayo natong mahinumduman. Niingon dito, ang inyo mga propeta pulos mga bakakon, wa sila magsulti ninyo sa pagbiya sa sala. Tanawa ha? Kana nga istorya ba? Ang inyo mga propeta pulos mga bakakon, wa sila magsulti ninyo sa pagbiya sa sala. Kay kini ang sala mauni ang hinungdan nganong naatay mga kasakit, nganong naatay mga sakit, ug nganong naatay kamatayon. Mayning usbo nato aron mahinumdom hasta ning gawali. Kining sala mauni hinungdan sa kasakit, sa sakit ug sa kamatayon. Saman mo agree, disagree? Mauni ron kita. Nya sa ato rong pag-atubang aning pandemic, unsa may atong gisangyaw? Social distancing. Unsa pa nang uban? Mask. Wear mask anywhere. Nya hugas kamot alcohol. Nayuban ingon tuob sa init. Hangtod na naglalis na lang diha sa social media. Ang katong pabor sa tuob ug ang dili pabor sa tuob. Nasay uban ning kaon anang naang inom anang tubig nga init nga naay asin or sa pana naay limonsito, naay tea. Pero jutay kayo ang nagsangyaw mamiya na tas atong sala. Mamiya na ta aning atong siging abortion, siging premarital sex, kining atong pornography, kining siging pamakak, kining sige natong dinumtanay, siging away, kining atong kadawo, kining atong kahakog, nga hasta mga managsuon, wa na magtingganay ilog anang yuta, kabilin sa ilang ginikanan, nga namatay na sa dintaon. Kining atong pagkaigihan aning atong mga yuta nga wa nay hapit agiana ng atong mga silingan, bahala naghuot na basta di gyud din ako pahilabtan ang akong kural o kining akong tanom dinhi. Hunong na ta ani. Unsa man? Mura kog nasuko no? Ing kakamusad pa dir hunong na mo anang inyong secret. Ay sad mi giapil oy. Aw apil sad mi manghunong ta. Ang gisabwag unta rog maayo dili lang ng tuob, dili lang ng mask, dili lang ng social distancing, kung dili pamiya na sa sala. Nya ilisi na og paghigugmaay, pagpasayloay, pagdinawatay aning atong mga nawong o kining atong kinaiya. Di ba? Ang pagtabang sa mga kabos, dili ang pagsalikway nila. Ang pagduaw sa mga binilanggo,
Ang pagpasulod diha sa inyong balay, dako ra ba kayo ng inyong balay? Ang pagpasulod sa mga way balay diha, dili kay pasagdan lang na silang namilit sa imong koral, mura in tawag mga sisi diha nga nagpilit sa koral, nagtabon-tabon anang plywood o kanang naang karton. Nga imo pag na silang kasab-an, hinginlan, patid-patiran. Kanaon ta itong isang yaw karon. Niingon dayon dito sa atong ebanghelyo, sa katapusang porsyon sa atong ebanghelyo, niingon dito aron matuman ang giingon sa kasulatan, siya gayod ang makaayo sa atong mga sakit. Kanigong pagbiya sa sala, mga igsoon, inigbiya nato sa sala, unsa may mahitabo? Maduol dayon ta ni Kristo. Kay si Kristo mianhi man aron pagluwas nato sa sala. So kinsa tong tao nga maningkamot pagbiya sa sala, pagbiya sa mga bisyo, maduol dayos Ginoo. Kinsa tong tao nga magsigig pakasala bisag gamay or dako nga sala, mag-anam og kalayo sa Ginoo. Nya ang Ginoo may healer, ang Ginoo may tinuod nga gamhanan nga makawagtang aning tanang yawanon nga mga sakit, mga kasakit ug kamatayon. Ug mopaduol ta niya, siguro gyud nga maayo ta. Tanawa ang senturyon, ni paduol siya ni Hesus, mihapa pagani siya sa tiilan ni Hesus. Niingon siya, ang ako in taong sulugoon nagantos. Sugo alam ko, mao man ang pagpaduol. Di ko magbuot-buot, sugo ako. Nagpakaulipon siya ni Kristo. Sa ato pa, ug kung sa isulti ni Kristo, iyang sundon. Nya ang isulti ni Kristo mao man dayon una man gid ang isulti, biyai ang sala. Kung mosunod ka nako, biyai usa ang sala. Ana. Di pag hapak sa senturyon, pag ingon ni Kristo biyai sa nang imong sala. Nakahinumdom dayong senturyon, naam day ko'y mga tao nga usahay akong masinghagan, inigingon ako, buhatan na. Niingon din siya, ako bitaw Lord, naaman ko'y mga tao sad nga akong ingnon lakaw, mulakaw sad, inong duol sad, ingna lang ko ana. Sa ato pa, iyang giangkon nga siya di ay magpakasulugoon sa iyang mga sulugoon. Kanabang makamatngo na ka, nga amo, makamatngo na ka o makafeel na ka, mubati na ka sa gibati sa imong mga tao nga nag-alagad nimo. Kanabang ako isipari, mubati na ko sa gibati sa ako mga sakristan, sa ako diri mga kaubas kumbinto o sa mga nag-alagad sa simbahan. Kanabang mubati na ko sa ilang pagbati. Kanabang mubati na ko nga minus nagyugayo ang kolekta kay nahurot-hurot na sa ninyo gasto. Hindi na lang ko magsigingon donate yun mo din kay ni apagitay project. Pero ngayon mo donate, mas maayo. Na lang. No? Lain kay bugtinanawan ako. Kana bang mubati na ka? Bika mo mga asawa, mibati ba mo? Sa gibati sa inyong mga bana karon, nganong tuan na lanas manok kasigig hapyon. Nibati mo na, mga asawa, o sige mo yaw-yaw. Ikaw no? Wala yung busog. Manok, sige manok. Nibati mo mga asawa, nganong inyong bana, sige na lagi nag-inom. Wano, ang inyo analyson na yon. Kamusang mga bana, nibati sad mo, nganong imong asawa, sige mo nagyaw-yaw, nganong sige mo nagputak-putak, nibati sad mo ana. Kinara ba sa mga bana, ingon na yun, nganong niadto man kas imong barkada, walagi ka nag-text nako, walagi ka nananghid nako. Mingon sa dayon ang bana, kung saan ka, inahanti ka. Kung saan ko diri, batang gamay, nga mananghid pa ko nimo. Dako na ko, may kabuot na ko. Mga buangong mga bana. Pananghid sa imong asawa, kay mauna na imong kapikas sa kinabuhi. Kapikas. Pasabot, dili ka makabuhat, ugwa na siya. Di sa na siya makabuhat sa iyang kinabuhi, ugwa sa ka. Pag pananghiray taon mo, dili tungod kay dako na ka, kung dili kay nahigugma ka. Mauna siya lungtad. Ako sad isipari, mananghid sa kus ako mga kauban diri, aron di sila magpangita asa man tos father, mananghid pug kus akong sekretary nila diri, mulakaw sa kuha kay mag-date Miss Madre ang anak. Mag-counseling me. Di ba? Di lang nako isulti ang tanan, pero ang uban isulti sad. At least ba magpananghiray. Mao bitaw tong mura sa kog nalain ba nga akong sakristan di kausa nagmisa ko wa manaog kay galain day yang lawas
Korte na kong huwat diri, abot na hapit og 6 minutos, 7 minutos ba itong hinuwat, wa man naog. Nya, ang yarag yung rason, pag naog, kusmod kay gnaw, lain mo akong lawas ba din? Lain din mo lawas din. Lamiag yung imusmos dito sa kaniganing aning lamisa. Sa ako lang gibati ba? Pero ningon na ko, sige dong, saka nga to dong, pahuway dito. Paglakaw, may tagmatay. Di ba ko naingon na pagbisa na ko, naingon ko, ayuhay ang taon Ginoo, nga akong sa Kristan, kaya wala ba taon to kanaog, pero ako, gikasabag ka diyo. Pero at least ba mo bati? Sa kasasala, masad ko, sa ninyo anak. Pero magbasol matas ato mga sala. Kamo mga ginikanan, dibati ba mo ngano ng inyong anak, gasige nila nagtanaw sa cellphone, sige nila nagduwa diha, sige nila nagtanaw sa computer, nga mas mura pa sila suod kayo sa computer kaysa nimo, isip ginikanan, nibati ba mo anak? Si Kristo mubati gid siya. Pagsaka niya dito sa balay ni Pedro, wa siya ingna, gihilantan akong mama pader, aw akong mother-in-law ba to ni San Pedro, iyang ugangan, wa, nitanaw siya, unsam na isa, hilantan na Lord, giduol din niya, nibati siya, nga ang gihilantan, nagkinahanglan og kaayuhan. Si Kristo, mibati nato karon nga nagkinahanglan tag kaayuhan, ang iya na lang gipaabot, mao kini, nga muduol taniya, nga mupaduol taniya. Kaya ang iyang gisulti nato, mingon maging siya, come to me, all of you who are heavily laden. Cast all your burdens upon me. Di ba? Niya karon, asa man ta mo paduol? Kasagaran nato adto ta paduol sa nanghatag og ayuda. Adto ta mo paduol sa mga tindahan. Adto ta dito or kadto nanghatag og kwarta. Ayaw, ay sag paduol dito, paduol usas Ginoo, mag-usisahay usata, unsa may nakapaduol na ko oros Ginoo, unsa may nakapalayo na ko sa Ginoo. Kung ikaw bana, gasigi na lang ka diha og kuyog sa imong barkada, sige na lang kaghapyod anang manok, dako ng sala, kay wa na kay gibuhat para sa imong asawa. Sugod karon, kuyog sa imong asawa, hapyod sa imong asawa, muna iilis diha. Ikaw sa asawa, sige nila sa kagyaw-yaw diha ng imong bana, sala na siya. Sugod karon, takuma ng imong bakba, sige nalag paraig sa imong bana. Kung ang manok iyang gihapyod, ikay tigbugwak og tubig, siya'y tighapyod. Ana, no? Kay bugwakan ng tubig na sa ko'y manok sa una, kumantong bugwak, mau ba Brad? Bugwakan ng tubig. Kaya ka mo mga sugarol din eh. Ana, mugwakag tubig niya, pidapyoron, ngari sa agtang, ngari sa paa, ikaw ko rin tigbo, adong ako'y bugwak nung may, kay hapyod, madogay, ikaw rin mabugwakan. Pero at least, kamong duha, kuyog na mo, harumawa na ng inyong sala, sige, yaw-yaw, diya. Kamo sa mga ginikanan, imbis magyaw-yaw mo sa inyong anak, nasigduwag computer, may pagmuapil mong duwa. Sige lang mong kapildi. Pero at least, nagkakuyog na mo. Kamu sa mga anak, sige lang san mo diag atubang sa computer, may pagmutabang mo panglaba, mutabang mo panglimpyo, mutabang mo dito lungag, bahala nang mahilaw ang kanon, basta nilungag ka dito. Mayingon din na imong mama, ay nice, kaiday, maglaguto man. Pero sige lang, basta sugod na ka. O kining tanan ato ning buhaton magbinatiay ta sa ngalan si Kristo, mga wagtang ang atong sala, mawagtang sa ning COVID, dili social distancing ang gikinahanglan, kung dili closeness of hearts, closeness out of love, closeness out of faith in God. Mura na kog nangisog, manindog na ta. Mga igsoon, hiusahon nato karon ang atong mga pagampo, sayod kita nga ang Dios manggihatagon og amahanan kaayo. Muingon kita, amahan pamatia kami. Amahan pamatia kami. Nga ang simbahan, mahimong ligon kanunay sa pagsungasong sa mga pagsulay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang tanang kanasuran, mahimong usa diha sa pagtuo kang Kristo, kinsa mao ang ligon nga pundasyon sa kalinaw o kahiusa. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga masakiton,
Makaangkon o kaayuhan pinaagi sa ilang hugot nga pagtuo sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga makasasala makabig na o mapuyo subay sa kabubuton sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga unta hatagan sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang nangamatay, makaangkon na sa kapahulayang dayon uban ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Amahan sa kaluoy, pamatia ang among mga agulo sa imong mga anak nga nagampo kanimo, ihatag kini kay amo kining gipangamuyo diha sa gugmag pagtuo, pinaagis pangama sa mahal nga Birhen Maria, diha ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. All that I am, all that I have, I lay them down before you, O Lord. All my regrets, all my acclaims, the joy and the pain, I'm making them yours. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwatan unta sa Ginoo ang sakripisyo Gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magadayeg kami sa mga kahibulungan sa imong grasya diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumanan ni Maria kanunayng Birhen, maoy dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat. Pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan. Ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga way kinutuban, sa imong pagsudong sa kamapaubsanon ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubo sa tanang katawhan nga mao si Hesukristo ang among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya.
usana sa kaitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi ng amo karong gipamisahan ug kadtong wa nay nahinumdom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy ikaming tanan nga niya nagsimba dinhi o kadtong nagsimba diha sa mga online nga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo anaha ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwas na kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kaya imo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo, ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, papanipangulang lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. magampo kita. Ginoo, human makaambit sa kaluwasan nga dayon, nangayo nga maglipay kami kanunay sa kapuno sa imong grasya, o nga mahiagom kami sa imong kanunayng panabang tungod sa paghandom namo sa inahan sa imong anak. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos sa among amahan, isangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, kami kalas na sa daghang mga kinabuhi o mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus,
ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug landagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug diniyugan sa paghigugma. Tabagi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyo nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog Palihog. Usa sa mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato karon mao ang healing power of God, ang makaalim nga gahom sa Ginoo. Pero ang requirement, mamiya ta sa atong mga sala aron maduol ta niya og maayo sa atong mga balatian. Padayon tang magpasalamat sa Ginoo mga igsoon sa mga taong nagsigi og hatag sa ilang mga donations nga hinato. Makatandog kayo no nga taliwa nining krisis na ay daghan nga muhatag nato sayod gyud ko nga kinasing-kasing gyud no kay muhatag pa ka nga naa kas krisis lisod kaayo no. So na secured na ang atong ceiling fans niya ning place na ko sa atong order din sa tiles og sa granite unya ni kantidad og mga almost 700,000 niya wala pa taanay kana ganing mga sponsors. Giing naramasag ko sa akong giorderan nga within 30 days pwede na to sila bayaran. So magampo ta ning within 30 days nga na ay mo sponsor. Unya nagtanaw-tanaw sa ko diri nako, gwapa naman kay ni atong ceiling, nya nindot ta sa kaytong sahog. Nya basig dili pa to mataod ang atong stained glass sa 7 sacraments. Mahal-mahal ra ba na kay dagko man na siya diha nga kana ganing dagko nga stained glass baka na diha. Pito ka buok na nga to. Siguro lingkod-lingkod diri nako nindota kag mataod sa to no. Aron inig siga suga inig sinaw na kaytong salog nindot sa dito tanawon. Ako ra nang pangandoy abot nalipay bang Ginoo na nalipay ba si San Vicente. Ato lang iampo nga kung nalipay ang Ginoo nagitaw ana nga iyang hangyoon aron mo donate anang maong mga butang. Moabot ra man na siya no. Hindi man mumutuon ako. Nya iampo. Kung uno laina ninyo di man mo suporta sa nako nung kusbod man nung kay mugnaw nga tan-aw nako sa sige pangandoy study si pangandoy ay kora na ako pangandoy ra na pero ang Ginoo may mutandog sa mga tao nga mo donate ana kay na masagi daghan nga nagpaminaw diha nga kamaong mo donate kinahanglan lang sa natong iampo hapa-hapa tas Ginoo ba og si San Vicente Ferrer gamhanan man kay ni siya nga tigpataliwala. Hibaw jud ko nga iyara nang ihatag kung nakalipay ni og makalipay o makatabang sa atong pagtuo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanin. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dad-o ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos.